So mga kabogs, so kung ato nang mahuman mga kabogs, at atong buhaton mga kabogs, so butang atong duha ka sticks mga kabogs. Tran. So atong buhaton mga kabogs, so atong isod mga kabogs. Ug ang usan sad mga kabogs. So nasud nang duha mga kabogs. So atong buhaton mga kabogs. So di na sila ka gawas. So safe and sound na sila mga kabogs. So pwede sad mga kabogs atong sang butangan diri aron safety na gyud sila mga kabogs. So ay nga ni atong buhaton mga kabogs. So what's up mga kabogs? So unsaon mga kabogs paghimo og puyanan sa mga piso mga kabogs. Labi na sa mga ganahan mo kuha na mga kabogs kanang ganahan nila ilain ang mga piso sa mungaan aron diyon ang mungaan mangitlog na sa gusab. So mo ni atong buhaton mga kabogs. So katong walay mga butanganan sa piso. So bisag karton lang mga kabogs nga ni mga kabogs. So akong gibuhat gilungag-lungagan ako mga kabogs. Na matagilid mga kabogs lungagan aron makaginawa sa datong piso mga kabogs. Ayan. Babaw sad mga kabogs, so lungagan. Ito mga kabogs, lahat may nailungag tanan. So aron simple ra mga kabogs, hindi nakakapoy-kapoy yun. So ang gamit ito na kutsilyo, lungagan rin mo. Parang wala na i-hassle mga kabogs. Lungagan sad mga kabogs. So ikaduha mga kabogs, pagkaman ako kabogs, so atong butangan mga kabogs na butangan sa piso, kananan tubig, aron managko sa datong piso mga kabogs. So yan na kasimple mga kabogs, aron walang ikay space karton bisag narasod sa balay. So ini kahuman mga kabogs, so daghan na itag mga piso mga kabogs. So nagko gyud yung mga piso mga kabogs simula palit tag kuan lawas piso o BC. So nagko gyud tong mga piso mga kabogs bisag wa kay butanganan karton lang mga kabogs. So mura to ako ikatambag niyo mga kabogs bisag maglisod ngay maghimog tangkal bisag karton lang. Ya tangan yung sungga. Ano makakita sa sila. So mga kabogs. So, salamat sa pagtanaw. Don't forget to subscribe. Nasa tayo mga video ngayon. Makatunan mga kabogs. Bye!